Bawang maybe. Oy. Kita ko ana. Matay man kuan oy. Dili. Mo na lagi ho apo mo. Sa kong tao matay ko kuan. Ay apo ko daghang bag-ong gitanong man. Aring pika. Ang yaro siguro ting uwan nagaho ang batong kay agang batong kay gamay pa gani wa nay unod. Namay huwag bato nga. Kinis-kis. Bidasot. Kapay na ko oh. Ukra. Taman. Uy, ito ay ukra ito. Ukra. Isa gagmay kay kuan naman nagod kay naguwang kay bunga na daan. Kani. Kani. Kuan na kay maguwang. Haning giyuryahan kay aron balik ito mo. Inuwak na oh. Gamay nang tubilin ato. Kan di ay kain sa kugyuta. Ato di ay. Ay ba ito ni balik. Di ukra di ay naguwang na. Di ay mga batong ano at mo. Saan nagsiganay oh.
ginamos. Sili! Mukha kasi papagsili. Gipusin. Ilaw din yung okraan eh. Luto na rin. Tangko.